Gilugwayan hangtod sa Nobyembre 15 sa Marina 7 ang mga island hopping operators nga magkaproseso sa mga dokumento samtang mga boatmen erikwar nga magpa-swab test. Si Luan Merondina sa report. Atol sa tigom kagahapon sa hapon, uban ang kadagkuan sa Marina 7, Coast Guard, DOT 7 ug Tourism Officer sa Lapu-Lapu City. Mihangyo ang mga island hopping operators nga hatagan sila og lugway sa pagproseso sa ilang mga dokumento. Ang Marina 7 mihatag hinuon og lugway hangtod sa Nobyembre 15. Si Mayor Jonard Ahong Chan moapilar usab sa regional nga buhatan sa Marina 7 isip pagsuporta sa mga island hopping operators. They are given until November 15 to comply or to renew their licenses. So in the meantime, they are allowed to operate. Tungod kay wala pagit sila kita dai. Kaya dili pa nila makaya nga until November sila mo kanang gihatag sa Marina, no. So mo na nga I will make a letter today appealing to the Marina nga kung mahimo ang ilang request next year na sila mo bayad. Sa pagkakaroon, wala pa gipagawas nga laing guidelines ang mayor kung kanusa tugutan ang mga island hopping operators nga makadawat og mga guest. Kung mingon ko no ang LGU nga okay na, dili sila mo dako. Pero kung samtang wala pa EO nga specific for island hopping, mabaraw gyud sila sa Coast Guard. Apan sa telephone interview, gipahibaw sa mayor nga gikinahanglan pang mulukat og permit sa city government ang mga island hopping operators ug mapaubos sa swab test ang mga boatmen. Misaad usab ang mayor nga manghatag og vitamin C ug flu vaccine ngadto sa mga boatmen aron masigurong himsog sila og luwas sa COVID-19. Wala sila bayronon local sa special permit. Only the business permit ra gyud na. Kana mao man is OP man na nato nga mulukat sila business permit, no. Ganihang buntag, una nang gitigom sa mayor ang mga island hopping operators sa Olango Island o gituki ang mga guidelines nga ipatuman sa dakbayan. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.